Kanindot sa panahon katugnaw. Ay, salamat. Namulak na dyan taon akong tanong. Express ka kaayo. Nindot yung tanaw ni mga bulak nga mamunga. Kuan, okay, sus. Makarefresh jud nato. Muna maayo. Wa Ayo! Ay! Ay, Mare! Mari! Sa man ni taon. Oy, dugay kay ko kasulod diri ba? Kanang imong mga kuan ba, mga guard nakulog pud ka pook, Mari. Wala ka, Mare. May gani gipasulod ka. Na nianang pagod sila sa ako nga, oh, okay sa man ka, ma'am. Kuan ka ng bawal ra ba mo sulod diri? Oh. Anak ko nga, amiga man gud to nako si Mare niya. Sus, Kada pasudla pud ko ninyo oy. Na Mare, may gani gipasulod ka kay stricto jud kayo na kung secure ra pulo na sa kabuok. Gani. Uy, kuyawa pud ani Mare imong balay, Oh. Mare. Uy, Awa pa mahuman, Mare. kuyawa pud ani oy. Mare, dagko lagi kag mga kuan, Mare, kanang mga kanang Binuhi nako. binuhi nimo. Unsa man na, Mare? Wala siya, Mare. Ako nang ituyo, Mare, kay kuan ba kanang may nalang na siya ba kanang kaligalingawan o paharap. Nya, napo ko yung mga baka diri, napo yung mga kanggaro, napo ko diri mga daghan og layon mo ni kani kani na zebra. Una, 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 kinaon pud ana, Mare, perti man nagdagkoa oy. Kuan na, Mare, god no, gipili na ko ng dagko kay kuan di na, Mare, virgin. Ah, virgin kay na pure di ay na, Mare. Pure gyud na, Mare, virgin o palisiya. Kuyawa ana, Napa Mare. ko yung baka, Mare. Uy, Oh. kulor kulor lagi na imong Oh. baka. Inaana na siya, Mare. Unya ka to. Kulor. Tugnaw kay Marino. No kay Mare oy. Grabe pud ni imong balaya oy, na nag-snow ini diri, Mare. Kani lugar ha, Mare, tugnaw jud kay ni siya. Nawa pa mahuman akong project. Mao kani balaya, Mare. Room ni sa kuang driver. Ala, kuyawa ka, Mare oy, kanang dako kay kag relo ba. Di ko ka makuan sa Oh, oras. di na jud ka malimot sa oras kanya na ko siya elektripan. So ginapaandar na ko ng elektripan, Mare, during kanang sunny, sunny ba? Summer. Oo, ako Oh. yawa gud, Mare. Na, karon Ala, Mare. Ala, ala, ala. Ala, naaya kinang kuan ay. Kana, Mare. Ngano man na naabot ang mana diri? Kanang astronaut, Mare, ginasulog ko na kung nakoy lakat ba nga labi na Madto ka sa outer space? Oh, labi na tugnaw. Mao na ako. Gipalit di ay na nimo ang pikas kuan planeta, Mare. Ang gipalit ako sa planeta Aw imo sa tong gamiton na ako moadto na ka Moadto pikas ko sa planeta. pikas planeta. Ako Nakoy- yawa nakoy gud, kabayo. Mare. Ala, napo ko kay mga karnero diri. Oh, Mare. mura ko karnero, Mare. Ikaluyan ko, Mare. Uy, nakabana ko kuan, Mare ba? Arang-arang. Uy, kuyawa gud ana no, Mare. Asinsado naman gud kay ka. Uy, Kaluyan. dugay pa yata wala nagkita. Lagi. Tingala gud ko kanina didto didto sa guard ba nga di ko pasudlon na. Stricto kaayo na. Mura, anak ko, amiga kong Mare, MP Na, girl. kana, Mare. Oh, room na sa ko ang mga yaya. Ako yaya, 15 ka buok. Oh, kuyawa. Lain gud pa ana, mga Mare. tul mga tulis kundunggan. Lain po tong nilkatir, lain po tong ilis na ako. Oh, kuyawa Ako gud, kabayo, Mare. Ah, kuyawa Na, gud ana, Mare. Uy, Na akong nabana, Mare. Nasurtihan mo po Uy, taon. kuyawa oh. Ang akong nabana, ang kabaw ka unsa? Unsa to, Mare? Na Mare oy turko. Ay, turko di ay, ang dato di na mga turko, Mare. Dato na, Mare, di man tanan nga ingon ka itom na dili dili dato dato, Mare oy. Ah. Na ipailila ta karon magawas mo puro kay Ah, sige daw, sige daw, gisugo babe. Tan-aw, gisugo pa ko to, Mare, gi mga nagharap pa to sa kuan. Ano? Na Gini sa man gwapa ni mo nga bisita. ang ako aning amiga kumari gini nako sa iyang Hi, hi sir, kanang Uy, wala ano kasulod pa na siya? Natingaga ni ko hani kay nano nakasulod siya didto. Kuan man kan. Amo Sir, abi ang mga guard stricto ba yan ang mga guard ba yan? Mugikit ba yan ang gupa? Oh. Ito ka ka, puti man lagi kayo ka gagamit ka Wonder White. Oh, gagamit gyapon ko Wonder White. Mao gana Ah, tingala mao ba? ko kay Mare kay. Pareha mi gigamit Oo. Wonder Oo, White. natingala ko Basta nga. mga gwapa diri pasudlon sa ako ang yuta diri sa kong balay, sa kong kuwan. Welcome ra diri mga gwapa diri. Oh. Na, dugay mo gud mi wala nagkita ni Mare niya. Oh. Na kuan ko tingala ko kay dugay ko pasudlon sa inyong Oh, niyon siya nga Suga, kumari. kumari mo duha di ay. Oh, kumare ni. Ah, bantugra, kuan, mura ku, mura puti ang Amerikana yung mga kuan ba? Oh, dugay na may kaila. Mao ni ako nabana, di ba gwapo kayo pagkatorka? Oh, Kaayo. Pure breeding na siya. Unsa Pure pure breeding. breed di ay Mare? Ha? Turko, sagol na kuan. Ah, Chow, chow, chow. sagol na kuan. Sagol-sagol na dun. Pitbull. So Mare awa, nakita na gid ka sa kuang bana. Oo, ako Pure gyud na siya, Mare. Ako grabe gyud kong kwarta. Kay naa mo ko negosyo daghan kaayo mga haplas, mga liha kanang mga bairan, mga kanang sundang. Mao na ko negosyo nga kapalit ko mansyon. Oh, Nakita nimo ako binuhi nga dako mao kaayo. na ang mga binuhi, Mare. Kita gani ko kuyaw gani kayo. Ani mga kabayo. Tukbon Mare. Mao na akong ipa gipagawas pa na ako na karon kay ako pang gipalibang. Iya man ang Gipalibang man ako. Pagawas. So ang tae pud ana perti pong dako ah. Ay, ang kaya na mabaligya man sa kuan kay mahal. Pagdako man baylos. Kini ako adri nga akuan. Mao ni siya akong dinosaur. Oh, mao na siya, Sabi ni Mari. Malibang lagi usa ka balde nga dako jud kayo nga kanang baril ba. Oh, lagi na. Amo po nang ginatipon ang mga Kita hugaw ka niya. ato, kita ka ato katong astronaut, astronaut. Oo. Mao na ko sakyan mo ato ko sa Jupiter kay momalit ko kanang mga kuan kinanglanon sa balay, grocery ra ko. O tong gigamit na kuan. Kay para mari makalusot ra siya. So gipalit na ninyo tong planeta pa dito sa Wala ako na palit palit ko na planeta na Pluto. Palit ko Pluto. Siganahan ka. Isuwi ta ka sa akong mansyon. Oh, Malipay isuwi ka ko na mo, kami pare. malingaw ka kay Sige sa daw. panahon. Sige daw, Grabe jud kayo. Ako kabayo dito na. Inyong kabayo ginainom man na ninyo. Among kabayo dito katindog ra dito. Kuy grulo. Ah, Tanaw na to. Tanaw na to, Oh, tanaw. tara na to. Mauni ang akong kabayo. Grabe jud kayo ni kong kabayo sa akong lulo ba. O siganahan ka mo sakay. Ikaw mo na imong kabayo niya imong lolo sa mga nasakitan. Ang akong lulog, ni sakay na dira sa kabayo, kani adto, dili na siya mosakay. So kada kasakay, di na mo lihok. Grabe na ang lawas. Grabe jud akong lulog, gibilin ng kayamanan po nako. Eh, saba ha? Ako lulog, nakakalot, kalot, kakalot og gold bar ba? Oh, Gold bar. di ay. Nga nga naman na imong lolo kanang mura. Ako lulog, ako kayo na, pure breed ako lulog. Oh, pure breed na. Reptile na siya, reptile. Reptile niya. Kuha na siya mari, piyo, kuha na siya kanang iya no, kita ka na iya nga sungo. Na usog kayo ng yak, yak. Usog kayo ng mari. Na Isog bawlang. kayo. Dako kayo ng SLP. So ato na tayo dito. Gikapoy na kong istorya, gigutom na ko. Gipanuhot ako o sige istorya na lakaw sa ko kamo sa bahala diya. Sige, Sige, sige lakaw lang. sa ko. Oy, bisu bisu, bisu bisu. Ako ko ha? Ana na ako ang bana mari. Kay gani istorya na siya nimo, di ibi na siya istorya. Sige may mari at kita dito mga pis at dara tayo mga kape. Dili tayo.